ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Atan. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Mahal kita, walang iba. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Cebu City ang atong tatampo nagdasingan nga Atan. Recorded by X Thunder Gaming. Lugar lang ko diha ng yellow nga gate. Okay. Sige. Salamat. Sure ka nga, di ra ka gustong paabutan ka? Ayaw na lagi. Dili ko ganahan nga ni magpaabot na ako. Siyempre, mga amiga ba na ako kung kauban. Abi pa lang unya nga nagsigira kag ikog-ikog na ako. Kung asa ko, adtusad ka. Pero... Atan, please. Sige. Basta ikalimot og chat ako ha, if padaw na ka uli. Okay, bye. I love you. Amping sa biyahe. Wa man lang mo I love you to. Nak, ganin na ragyo ka nga nagsigig li sa mong cellphone diha. Nagpaabot ko sa chat ni Luis pa. Oh, naon sa biya taon ka, Mucha tra nagganahan, Kaon na tarong nito. Ako naman siyang gisigihag chat. Di mo naman reply. Nakatagi sa siya gigayon nga siya ra. Mapulaan yun ang babae sa imong style ba? Mapulaan na yun ang madugay. Basig buwagan ka hinuna sa mas gibuha sa next nimo. Pa? Kaon na itong tiwas. Mabuang biyakaan ang style nimo. Law mo na gabi pero wa ba mong gidmot chat si Luis? Asa naman gid ka ni Bayana? Wa kay daw tang nahitabo niya. Sumbakos na Pero online man siya. Basinog nalingaw na siya. Di na lang ako sa mukon. Bago na diya, Yan ang ngita ni mo. Sa'yo ko sa papa mo ka, Tan! Lagi pa. Bugawas na ko. Luis? Na-update tayo sa sabot ron? Uwa. Pero, gusto kong makikistoryahan ni mo. Dili na ko makapaabot maong nianhin na lang yung kog sa'yo. Unsa man? Nagkinahanglan ko sa imong tapang. Unsa man? Na-ospital man ko na nga akong manghod. O nagkinahanglan kay kong kwarta. Mao ba? Pila man? 70,000. Dako agad na, babe. Naibaw ko. O gabi ni mo na ikog ba yun kay ko ni mo, pero wala naman ko'y choice.
Mamatay ko kung mawa na ko ang akong manghod. Oh, sige, sige, sige. Mag-withdraw ko. Salamat, babe. Mao ba? Wa nagkatsat ni si mong uyab. Oo pa. Pero basig na ito giasikaso para sa iyong manghod. Adwa sa ila aron mahibaw ni mong ngano. Ay, na. Maupag ipaghuman nila og hakot sa ilang mga butang dong. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Naginaw naman sa lagi ka. Kaboy na ngayon ko, eh. Sa? Kaboy na ngayon ko. Nga nung perme mong kong biyahan. Gihatag ba nung tadako nilang tanan? Kung mao na, ayaw ihatag ang tanan. Pag-focus sa imong kaugalingon. Nakoy ipalailan mo ba? Di sa ko ba eh? Kapoy na. Biyaan na tana. Ala, saba na ay. Puro kagdilaki nun. Natagam na ko ba eh? Ay, to, ila lagi ko. Ila-ilaha na gud. Ayaw sa panguyabi. Kinsa mo na ba? Julie, Atan, So, kamo na'y bala niya, ha? Sige, ato na ko. nganong dinhim sa ta sa park? Mauminaw na ni Bay Rio eh nga ipailila ta. Huwag tayo lingaw din eh. ako may nagpili nga anhilang ta. Oh, ikaw deh? Oo, dili ko ganahan sa mall good. Makagasto tagdako dito. Mas maayo dili kay makakauna tas kilid-kilid. Okay naman kakana. Okay naman. Sultihan lang ti kang daan ha. Dili ko ganahan og mga mahalon nga lugar. Dili ko mag-enjoy ng mga butang nga good nga mugasto ko og dako. Ako man mo'y mugasto. Dili. Tunga tas na ng gastuhan, okay? Oh, okay. Lahi sa ito nga pagkababae si Julie da, bay? Grabe ka independent. Huwag di siya gustong gastuhan sa laki. O bay, kay breadwinner mo to siya. Muna hindi na siya mag-usik og kwarta. Ug di san siya mo take advantage sa kwartas lain. Pero di pagyapon ko magpadadayon, bay. Mas gusto na ko nga ila-ilahong sa gid siya maayo. Wa kilingaw inig weekend? Nga naman. Magluto ko gamay para sa kong manghod. Birthday man niya. Sige ba? Ay, salamat kay nauli na gid kanak. Gimingaw na kaayo imong manghod nimo. Birthday ba yan niya? Maumuuli gid ko. Oh, kinsa maning kauban nimo nak? Imong uyab. Dili maoy. Amigo rin ako. Si Atan. Atan, akong mama. Og to ako manghod sa kwarto. Nag-dialysis manggod siya. Mau ba? Di ba dako mo kinagasto? Oh, mao nang doble kayod gid ko. Julie. Noong sam ko, di na mawa si Julie sa una-una. Buotan kasi hawag, grabe ka mapinangkaon.
Karon ba kung nakasugat og babae nga sama niya? Sa kabata pa niya, pero nakaya na niya ang tanan. Kanindat ka niya nga mahimong uyab sa. Bigla ka adlaw naman siyang wa maparamdam na ko. Okay ra ka siya. Or basig usa sa sis mga babae nga kalit lang kawa. Ha, taan lagi ko. Digid ko angay magpada sa kong gipati. Manalang gani kay wa pa ko makapanguyab niya. Uy, ano ang ka mo anis ng Julie? Ha? Oh, nga naman ba? Masabay na. Wa naman siya mutsyad na kugod. Wa na siya kumamugos kay basig. Wa siya interes na ko. Namatay kay Sunoy. Ah, unsa? Julie, condolence. O pasensya na ka nga karon pa ko nakaanhiya. Wa ko mahibaw. Okay ra. Pasensya sad nga wa na ko magparamdam nimo. Wa na magud ko'y oras nga makikita o makigchat-chat pa. Kay na-admit ang akong manghod og nagdali-dali ko pangitag kwarta para ibayad na mo sa ospital. Nagsulti unta ka na ako. Makatabang mo ko nimo. Dili ko ingon ana nga klase sa pagkababay atan. Kung unsay problema na ako ra na. Dili ko mga mong salain. Pero, Jolie, deserve sa di mo nga na imo pang umuabag ni mo. Atan, Ako, andam ko muabag ni mo sa tanan. Naibaw ko nga, di ni may timing. Pero gusto ko maibaw ka nga, nara ko para ni mo. I love you, Jolie. mahal sa tikaatan. Pero dili ko gustong maghatag og burden nimo. Hindi na mahita po. Di ka pasaktan. Bini mo, ikaw ang babae nga dukay na nakong gipangita. Salamat, Atan. Salamat sa kay niabot ka sa kong kinabuhi, Jolie. Ito na naman ang puso ko. Bisan tuod o kapila na ko biya pasakiti o natagam sa gugma. Pero di gyud maayo nga siradaan nimo ang imong kasing-kasing. Kay naaragi gitagana ang Ginoo para nato. O garon, minyo na mi og may usa na mi ka anak. Dinhin lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Atan nga taga Cebu City uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagulahan mahal kita walang iba. Mahal kita. Pagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Mary Hikain gabus sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala mga sukit ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamilya. Kaya't sa